Nayokoy. Migo. Nayokoy. Patok-patok tatag. Le. Migo. Oh. Alah, ya. Mira. Kung jalan. Alah. Sa may trip net na to ron. Na yung Migo. May na kinaan ba? Ga. Usa ko ray trip po no. Kamu na po di ko ano kung sa trip na toron. Sige mlag ako at. Mo ikaw usa may trip nimo John. Sa para ko ano kay lamin kay kanang sisi ba? Sisi ba? Siya kanang ano kan mura ka magyagyak sa kamot ba? Sa nakon. Nakon. Bukid. Sa kayo sa hardware. Bukid ako ano eh. Oh, sige, sisi ko ka. Okay ka, sisi. Okay to. Tara. Yeah. Oh mga gaon, ato sa mi. Oh mga gaon, abot na mi. What's that things? Dara. What's that things? What's that sitting? Mana do dega? Lah, na yung unggoy, ngagon. Muha de kag isila nga. Namoto mo. So, putlo na tong gamot para gamot ra bitaw na. Sir na mapiso na no, gamot ra man. Ah, tama lang to daghan. Tama, bondo na. Mau ka na? Kana, asa ka no? Allah. Ay sama ko. Ayay. Ayay la, ayay. Isa ko. Bong niya. Ayay. Allah, puro pa lagi na patay. Buhi eh. Ha? Mga gawon mo na yung sisi, usan ka? Sisi. Sabak. Ay, sabak ko. Yan, sa. Padawat ito, padawat. Dawat. Naong ka na. Ah, kana okay na na, lingaw ka na eh. May okoy. Migo. May okoy. Patok tatag. Le. Migo. Oh. Alah. Adlok deh. Gumna. Alah, di kagokod. Oh, di kagokod. Oh, kaya kinawar dyan. Sampai bos, mau kena bos? Deh. Alah, nice. Dua talung. Nice. Alah. Padagko mana dia? Wow. Grabe. Teko ah. Mas mata pa. Ayaw, kumpiyansa titing! Ayaw, kumpiyansa ba kay... Matulog ka! Gamay kayo na sisi oy. Nani mo pa mo mga inatay oy. Sige mo itong bulaklak, hikapyo to. Lak. Dawat ano yun, dawata. Suka, patay suka. Oh, dawata. Ayo. Dili lang ka. Malin ba nagtitik na punta? Sige, Peter ang dahon. Suka. Suka apa? Agay. Mana. Suka lagi nun. Agan kay mamalhin may kay lisod kay ko nga dok. Di ko kahuna tong kaon ba? Kuha na gawin. Kasi man kumata o kini. Gamin go. Ayo go. Lah. Ano sisi? Zoom out. Grabe suka, mura nag-Diyos. Kau sa bulan na. Kami agad na. Lah, baru dulu. Wah. Ay, keluar sama kayak orang Kristen lah sendiri.
Buuan natin og suka. Buuan natin og suka. Tumatin, suka natin, Diyos. Wow! Babang tao niya. Nice. Sabi migo, duduk kay migo. Ala, dako man migo. Umata. Dako mamamago, umata. Ayay. Kuha na pre. Ay, mana niyo? Ako mo tumay. Luod ra ba na pre? Mong naong. Luod ra ba sa dako? Wow. Ay gato nila. Ini kanon nga kaon nya kas kinig bahaw gyud. Hay! Dagko ni kanto. Saan takop na ako le? Daram dai sumsa ka pungangod le dai. Ay, kutuyog brother. Kanin. Salami usap lagi ko usap ay. Lah. Hindi ko pasuka ay. Lah. Nay. Nyara ay. Dagko ko. Lah. Sabi. Wow. Nice. Sino to? Dumi ko. Sana. Okay, tingin. Duha na ni. Ibalik. Buta ng suka. Lami. Wow. Nice. Nga. Lagi inom suka ay. Pas mata Ako na gawin. Grabe dinukdukay dito. No. Grabe. Ginakaan man mo diya, Brad. Ginakaan ang saka pungpungoy. Lah. Anoy. Lah. Wah. Kanin. Kanin. Suka. Ito no. Grabe singo. Grabe singo to eh. Grabe kang tangoy. Grabe kang tangoy. Nahurot naman. Nabanlas. Awak kang ilan ni. Yan. Nabanlas naman. Konggo. Oh, sana? Konggo. O mga gang, may bahaw dia. Kung man. Agaon bahaw. Marami sa tetayan. Agaon bahaw, daon oy. Bila to mata og bahaw na may kuha sa tetayan sa kuha maraat. Daon bahaw. Kita ka kag bahaw. Bro, gisuyo tag bayos bro. Ano pa kag bahaw? Isa tayo nabusog gawa. O mga gan. Da sa mo kay nakuha nga mis kaon maglunguag mi. Daw dik. Ano na mag TV? Tanas na TV. Sana sa mag TV. Monkey Fox. Mag-iwas. Monkey Fox. Channel 35. Channel 35. Monkey Fox. Ora. Yagid. Pagkul ka ni ron. Ano day? Kaya day. Oh. Ano day? Buang ka man imong naong pre mangangin mo ka. Kuno si aki kay mo. Miyap. Maglungag sa ta. Suko. Abo aban. Lungag sa tay. Oh mga gan nabalay na mi. Bago pisto. Di lang. Istala ni kidaghan man ta. Di ato hukaron. Kung kasi mo kuha. Ko ta dito ba hakop. Oh. Tanaw ka. Oh, tanaw na to muhurot man dali. Puho karay. Karay. Dali mamurot na karon, puho karay oh. That's good idea. That's good idea. Sakto ka man ni kaon. Tangtang ng kuko. Ay. That's good idea. Wow. Wow. Ayay. Paano po ka? Migo! Oh! Ayay! Wow! Ayay! Ayay! Ayay. Dugtag ka. Ayay! Ayay! Ayay!
Adi di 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 di. Tangig. Butang siuka. Siuka ko do siuka. Tangig siuka. Butang siu. Tao lang ha, sa kanay. Siuka. Nagilog mga buwang dito. Atay na. Higo pa ang siuka. Ubuha gamay. Lamia sa siuka oy. Titing. Kanin titing. Kaman sisihin. Wala kayo ako, napo kayo ako. Dala. Onde na pud. Kanin. Ano? Kanin. Kang gopen. Higo. Ubuha gamay. Iyay. Butang siuka. Kanin. Kubanda yun. Kanin. Siuka. Amay mo siuka. Doyan mo tayo dyan eh. Ihato na dahil sila. Bumili ko mo siuka. Ato katiling ko, anong katiling? Ini mau gue binilitan no? Asa man kanon dia? Pag naroy magkuan ron ba? Magtil-til. Atong ilugot. Kay nanakoy kanon na. Tawang kanon mo. Ala, talingin ako. Asa gikan? Ha? Gikan. Kumutol pa po na nag-enter mong naong John? Pre, loud. Baba to front. O mga gan, lidik na! Lidik na. Ay, gira na ang katutuyo. Oy. Shout out! So shout out na ko dia ka Telsin o ka Noy Daryl. Shout out na dia. Shout out eh. Shout out. Sige ikaw. Shout out ko ka Jan. Shout out ko ka Janjan o ka Juna Miskala. Shout Uy, out. shout out na dia. Shout out John ni Carlo Orsalog, Messi Palay. Shout out na dia. Si Titing. Shout out ko ka Noy Korje. Jikor. Shout out. Shout out. Kim. Shoutout tayo kang Irish G Kabalida. Shoutout tayo kong Arvin G Buok ug sa tanang taga-Kugon. Shoutout. Shout out ko sa pinakagwapo sa Andaw si Tio Benito. Shout out. Oh, shout out sa itong mga agaon. Erlan Rafaela. Shout out! Jimmy Kilyope. Shout out! J. Corpus Baldubi. Shout out! Genevieve Olivo Fernandez. Shout out! Ariel Tagoon Bidad. Shout out! Ronan Cabanilla. Shout out! Christine Parasiao Panangana. Shout out! Adrian Mestola Tison. Shout out! Harstep Ali. Shout out! Lasinya family from Guadalupe, Cebu. Shout out! Lori Siton from General Santos. Shout out! Ramsod Angkako. Shout out! Junior Inkito from Planet Jupiter. Shout out! Jemuel Abillanida from Karkar. Shout out! Ricardo Torres Jr. Shout out! Joby Satori. Shout out! Mars Dabalos. Shout out! O Kinit Arpay. Shout out! O sa di pa ma-shout out. O sawa pa man shout out nila sunod lang pud kay kung di mo diri sa amin ha mga gaon.